Katong biyag ba, itong Martis ba? Oh. Katong bitong, nanong big shotting ba? Huwag gini klaro ni Stonio gini. Ano naman siya? Ay sus, yung shotting, yung song shotting mo taon. Ay, tanong tawanan naman Yang klaro. ako to, shotting man, warasag ko nga. Di, sa tinolgod, pre. Ako na shotting yun, di panghambog. Pilihon nun, dito. Di palabas na ko to kato ikon. Ako to inon nun, kay... Adi ba, ang Oras shotting gyapon, ba? gyapon. Walit na mga inom. Kasilabot. Oo. Shotting, ay basketball man ako. Ito, alay. Mau di kay, ang ending, inunon palit. Dan ano na nga pre-ari noon. Bula. Mura bugal-bugal ni tuhanan. Mao gani, Stonio. Pero insulto kay ba magdadaan bula niya. Ipaw sa ako. Nanay bula Nanay daan. bula nila. Sige, sige. Pero, si Tonyo, nagibuhain ka ng istorya. Wala yung kalimot, wala mo kadawog. Oh. Ngayon siya, murag yapon, murag yapon ka mo kadaog na ako. Ano mo kato? Tawo. Tinon mo Hindi siya. niya ito na yung istoryahan. Di, siya ba? Labo ba ni? Pagidua. Sayang niya bula. Shotting man. Muingon mura gyapo pagidua. Sa tinuod lang, basket may sa una. Tulo-tulo. Ya. Si Buyo ba? Ah, Buyo? vlog putik ano? Likid. Di man duwa. Tapos buhondon ka Pang na to. na ring, buhi pa ng ring sa una. Hmm? Kumusulti pa ng ring. Ah, yung sana niya pag Wow, siya. puti. Pag! Sugpurik ko ako lawan. Iigas ako ng ring musulti no. Kumusulti ba? Kumusulti ba? Kumusulti ang ring. Siya gyud kay Bob siya alamat gyud baro. Tayan, Oh. tapika. Yun, may nagba. Bakon na nagkabuang inyo. Gihubak sila nila to. Ha? Gihubak si, ano to si Buyo. Buyo? Bako ni na. Ikaw, gihubak ko eh. Tuman duwa. Ang duway, adi ka kuhay. Atay. Ano? Kung diha ba na ko to kaya ba bilahan noon. Asa ko taw ka dribble palusot kalit bilahan. Ayun. Di ba sa Islam ito? May kay mulipat ba? Oh, kay magkimpang na. Kung Patay. kuhan bitaw. Pero lagot ako kay murag bugal sa ba. Mausad. Wala. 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 Kadali lang nga kay mas nindot itong topic na kay naglabi itong katawa. Ako tawagan sa spin kinain mo nun balay. Asa Sige, sige, sige. Samo ta kalingaw ni. Isipin mo ito klaro. Kasi Hello, magdato. pre. Labo mo to. Butbuton. Asa mga pre? Minaw ta. Ah, Basig mari madong to. ka diri. Kuan pre, apita to nunus balay pre. Ah, sige sige. Ayun ang mamatid. Balik ko pre. Ah, sige sige. Mari na. Siya. Patiran ta na ha. Atas Crispin, may istorya ito tinuod po. Madugay-dugay. Adi dito butbuton. Dito but-butot. Kuha No, na. sakto buto gingatog pagi inom mo kay buto naon. Pildim niya mo shotting. Sa unas probinsya. Ah. Apili kag gibangga di kanan nga na ni. Bravo! Kasuwa di kag mga kuntis Di na. apila. Yang og banggas minto. Tuktis na. Na, dawa. Wa Gani gani. mo banggas Banggas minto. minto. Praktika na pista-pista. Oh. Why mga why board ang Di, ring bay. ito. Sa tinga to. Kanang Sa ring tinga ra to. nga. Giana ana. Oh, ring to ring ra jud. Oh. Oh. Di ba? Wala, Tala ko ba? tradal Sa mo tinga to. tong nailupitukan yung gusto nilang lupitukan pre. Wa mo kibaw pre. Animot ka? Oh, kalimot ko. Ako numdum ko. Butbut. Oh, dara. Oh, ako pre. Kanya na. Dala lagi na ko pre kay. Kinuhaan nam Tawag lagi. man si Anton Dio nga. Sobra natin. Sobra ko na Abi ko to mamati pre. Kaya Pwede kayo na ko ba? bakang patiran niya ko. Ato nga. May ko na. Oh, mayang gisogo. Gidalasan. Muntol ba? Salamat eh pre. Ya, sugdi nagtagay pre. Ah, di ko pumunta ka si Ay dali taga pre. Kutas pud kay. Kay bala kay putikutasan ko. Hoy sa diha kay Nipong sa ko. Ah, kutasan may ko. Pre, di sa ko shot pre ha. Di sa ko pasa ko kami. Kay gilain ako tiyan da. Puro malis Ganda istorya mo, to. bula ko, Pulutan yun. Sukol na. Umalis sa pagkatimpla na yung Diyos, pre, kay Ha? Porgis kabayo. kana nagtuo kag kuan. Puro gasolina yun. Coloring ra man na. Ah, coloring bitaw. Apod coloring. Juice man ni. Diyos bitaw na. Ayo. Oh, Ulo ko hoy. eh. Inaw mo da. Kana lagi kagikan na. Bungo, lingkod. Isa, punga po kayo. Naglaglag ka. Ano liko na ni Sibo Ay ni. no ihis kabayo ay. Kapasok ko na. Ha? Mato kay patanti nyo ko. Lagi na to kay Ano liko ni. kuhan nga, kuhan. Lingkod sa bangboy. Atong ikatabang ni mo kay Anak mo puro kita. magag. Chef lima na ni. Kuhan nyo nga, paumot ba? Oh. Sa may pangano na. Saan pumunta na? Wa ra bugi kwarta ra ba? Singa sa panumot. Kwarta. Ikaw, kape. Unsa man ni? Sina ka. Paumot na. Saan pumunta na? Oo, lagi humot lagi. Sige nas gawas. Abi. Simple Nga na. na. Oh, Seven Dwarfs. Kulon. Go. Umot. Ano kita nagawas day? Sipin mo bro. Seven years ko. Sipin Kulon na. dwarf. Umot na yung kuhan. Duwende. Sige nas gawas. Pitak mo duwende. Pila may mong Wow. pauli ani. Ha? Ano kuan. O kani mo, muha anis mga 500. 500? Ang gamito na. Gika may nas Ano ba? gawas biya. Wala pa mo. Kapalito na sa kuhan. Kani Mahal kay- gini siya. Nakuan din ka may. To kay kortahan man ka. Kay uli na. Oh, Sige lang ka kamot sad.
Di sa buong puntahan. Oy, Wa jud Sapi, sapi dali. ako ikaw na Pasig rin. kuan ba? Why hangyo ni? Hangyo na langgit kay Ha? gamito ng kwarta Ayun. rin. Ang iwa na lang na kay Wow. nakuha naman. Pila may- Ko ano pala yung Pila may hangyo mo sad. Lugi man. Naon mo budget ako. Naon ako. Gigi. Ako'y santi lakaw lagi. Kapalit ng mga anaw ya. Ting mo. Kanda bro Di nga. mao na bili lagi sa. Sama okay ra na. Kira na eh. Ano na 100. 100 wa Duwa ka tara na. bondir eh. Pila. Oh, Dili mo ka sa drive ka. di mo ni tugo. Di mo ni tugo to 200 daw di. Ay wala. Lagi ko na lang niya ang sobra. Uni lang. Kuang unya lang. Ari mo ka mo istambayan diri ka. Dili na Di hangyo na lang. Kana. Ah, sige, lagi. Wala jud ko lang budget. Ayan eh. Hagad niyo na ko na. Mana na. Salamat ha. Okay. Lamat. Di kasi pag kuan. Tingnan ka na to. Sige, sige, ako kira. Ya. Muta sa. Kumutri. Ay bigyan na na special na malon nga kuan ba. Muta na. Kato siya naahat ron to siya. Di kwarta. Muta na. ha? Ay, gota ha? Di gamay raw sa kapatak ra. Umutoy kanang bugno kay siya kuan ba. Yay, muta. Muta. Ay, ato na ka? Sige, pre, sige. Diyan sa mo. Amping Di ina na makakailakaw ron. O, lagay mo. Di ina dito. Kaya kaya natin pahumok ba? Kahumok. Patuang gid ba. Si Marisa na pre. Wali pa gyud gipalitan nimo Aya. pahumot. Lumot siya. May pag wala jud tay kwarta. Muta ra ba ator ba? Timingan to na ko'y Murag kwarta ko'y kanang mukuha to. gadag pulbo. Muta eh. Bantay ka no. Murag kuan ba gadag pulbo sa baho. May sa to niya kay ngano man. Litaw mo siya gud. Wala. Gigi. Wala mo to. Tawa jud. Di ba? Sige kayo. Aya. Okay. Imo sana pre. Siya ta, tuyok man eh. Tuyok mo na pre. Round the world man, round the world. Ako di sa Ako ko. ni. Hindi ko minum ko may bulutan. Mo lagi sad. Sige na, okay pre. Ano siya kadag Kung patagot. Problema pre. Basta ang importante nga lingaw ra ta ba? Lingar yung sim na nun. Lingaw kayo. Sa gamay ra kayo. Okay kayo po kayo? Okay kayo. Perfect mo kayo ang... Hey, Oh, Ah, nabalik pa ka. are likod ni. Pre. Likod ni mo ali, pre. Dada. ano man nga? Problema kahumot. Kahumot to problema na. Humot, di ba? Humot kayo to, no? Humot Yo, to. ikaw, tisting ka. Wala ba? Oh, man. Ulam na eh. Pagkabaho ah. Ha? Baho utaw. Simot na himuta. Simuta pre. Hmm? Oh, Di ako ko. Say baho. mapatay. Bahak. Nailan. Patay jud. Ngano mo na pre? Umbot, unsa lagi ni. Ano mo gani pre? Di nailan sa kwarto. Mangilan man siguro to. Kung namatay ang kuan Wala pre, tinuod. Edward man ni pre, basi namatay ang Windy Suarez ba? Da! Oh, kasi binuwal siguro. Oo. Pag siya oras! Silogo siya. Go, Ah, go, naman. mayo, gipasa-pasa na Namatay daw. mo, namatay ang suod ni pre. Ako nilogo Uy, sa nabaho. Kami gini. Biniya sa Wala uta to yuga di ay. May usap ko na. Sige! Uyog ninyo, God! Matay na nung gabing kayo!